Bagyong Marce, posibleng mu-landfall na karong adlawa o ugma sa sayong buntag. Sa alas 11 sa buntag nga tropical cyclone bulletin sa PAGASA, padayong naghulga sa northeast portion sa mainland Cagayan ang Bagyong Marce. Posible kining mo-landfall sa may Babuyan Island o baka sa mainland Cagayan, Ilocos Norte o Apayao. Kundi man kini mo-landfall, magpaduol ang Bagyong Marce sa maong mga dapit nga posible gihapong makahatod og kadaot. Sa pakaron, giisa na ang tropical cyclone wind signal number 4, 3, 2 ug 1 sa mga dapit sa extreme northern Luzon, northern portion sa Luzon. Sa Biyernes sa hapon o gabi, gilaumang makagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Marce. Apan matod sa PAGASA, posible nga sa sunod semana aduna na usay laing bagyo nga maumol ug makasulod sa Philippine Area of Responsibility base sa tropical cyclone threat potential nga gitamnan sa PAGASA. Magpadayon ta mag-monitor because natin nakita base sa atong tropical cyclone threat potential na ay kini chance na ma-develop na bagyo or tropical cyclone next week.